US. Kinsa man res Pilipinas ang mohimo og D3, wala man. BCO dagway. Mutuo ko nga diri jud nagikan sa Pilipinas. Gusto. Ang BCO sa US gikan po na nato diri. Unya, bisag asa pagikan, bisag asa pa nagibuhat, may US man na, may Iraq man na og asa pa, importante diha ang iyang kaepektibo Sir JP, ang science nga naas likod sa imong giinom. Correct. Nga pag inom ni mog D3 Bio, diha dayon maayo ang imong katulog. Kay dili ni siya drugs nga diha dayon mo epekto. Pagkanindot o pagkamaayo jud sa D3 Bio Sir JP, ma-promote jud niya ang pagkahinanok sa imong pagkatulog. Kung maayo og insakto ang imong pagkatulog, daghan jud kaayong mga sakit ang matabangan. Domino effect jud ang pag-inom sa D3 Bio. Ang pangutana, naabay ingon ana ang imuhang plain D3? Naabay BCO? Wala. Pero ang among BCO na ay plain D3 nga pakapin. Nya wala tay oras. Ako si Jean Paul Generoso. Ako na sab si Doc Ramil Oy, maayong panglawas, ipadayon. Ayaw abusohon. Kasayuran sa maayong panglawas. Programa nga puno, kumpleto, con todos recados nga mohatag kanato nga sakto nga kasayuran ug giya kabahin sa ato ang maayong panglawas. Mamati, apil sa mga health topics, adlaw-adlaw, kauban ang mga health experts. Kasayuran sa maayong panglawas. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Bandera noon, K5 News FM na ngayon na Philippine Standard Time, alas 4:30 na sa sayo nga kabuntagon. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal. Balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Mga ulo sa to nga mga balita, mga kaigsunan na ulata uluhan sa mga balita na itong lokal. Ay aktibong pulis ang sa mga kaigsunan na gadiin kini balog sa bilangguan uman kini mga kaigsunan gilusob sa Tagapidia Region 10 kagahapon sa buntag mga kakifem uman kini giserban o ga-search warrant. Kaya paglusob na sa iyong Pinoy-anan tuwa dito nakabulagta ang ubay-ubay nga mga gingon gituan illegal nga shabu. Sabing polis do, mga kaigsunan, tanyaging adlaw, doon ay polis gapon, nadakpan, illegal druga gapon, dito sa may lungsod sa Taguluan, kako na po, din po sa itong syudad. Sos mga kaigsunan, kung dili, doon ay polis po, nga nabanggaan, patay. Karon mga kaigsunan, aktibong polis, iladong polis, din sa ito ang syudad. Sunog na sab ganito mo kagabi. Balos mga kaigsunan gikan sa barangay Lapasan. Mitabok na kinapita sa mga barangay 13. Kaya ginoo ko mga K5, 20 ka mga pamilya mga kaigsunan ang nangayog tabang ka mga panahon na. Uman mga kaigsunan sa sobra na pulo ka mga balay, mga kaigsunan gilamoy sa kalayo mga K5. 1.5 million ang estimated damages matulpas na Bureau of Fire Protection. Human sa sunog mga kaigsunan, doon na nasay silbi demolition nga nitamo kagapon. Dito sa may Palalan, Lumbia, 300 ka mga Pinoyanan, gipangguba. Ngakoy, ginoo ko mga kaigsunan. Samtang duga sa mga dagko pa na to, nga mga ulo sa mga balita na to, libin na mga ulo sa mga balita to, regional Bulkan Kanlaon makaigsunan mi busita do kalita kagabi Ginoo ko ang ilahang silbito makaigsunan karon nga palibot makaigsunan ang ilahang hangin nito Polos Abo.
Samtang dito sa kauluhan, rasyon, mga pagkaon para unta sa mga sundalo nga naa sa BRP Sierra Madre mga kaigsunan, hala, gigamitan ng puwersa mga kaigsunan, gipangkuha sa mga Chinese Coast Guard ang mga pagkaon, gipanglabay sa dagat. Unsa ka ni nila pagkuha mga kaigsunan sa mga pagkaon? Imposible. Gigamitan siguro ni og mga armas. At makakani mga kaigsunan sa taga Philippine Coast Guard nagitiunan sa karmas kung giunsak ha pagpwersa pagkuha sila mga pagkaon nagipanglabay sa dagat mga kaigsunan. Ikado muraga gigamitan naging silbi mga kaigsunan nga dili maayo nga mga tahasugar ug mga mga gipanghimo sa China Coast Guard ngadto mga kaigsunan sa tuang mga Philippine Coast Guard. Ang taga BIFAR wala pa ilain nga nadawat ng mga balita mga kaigsunan nining pagsinamo karon sa taga China mga kagifay. Samtang Presidente Bongbong Marcos Jr. gitamlaan na ang balaod mga kaigsunan nga dugang 10,000 pesos sa teaching allowance mga kaigsunan para sa mga magtutudlo nga may tungod na sa RA 11997 o kaning kawalikat sa pagtuturo ak mga kagifay. Lipay ang atuang mga magtutudlo. Uman makaigsunan gitamlaan na ni Presidente Bongbong Marcos, bahalag gamay, bahalag kulang, at least nga naa kuno mga kaigsunan. Samtang dito sa gawa sa nasod sa mga suki binating at tigpaminaw, Ukraine President Zelensky may bisita din sa Pinas mga kaigsunan aron kani mangayo og tabang hilibin na mga ka-K5 nga nanghinanglan sila karon sa mga mental health of workers mga ka-K5. May mga dagkotang mga headlines kanay po karong sa iyong kabuntagon mga kaigsunan. Good morning. Welcome din sa itong aplangan uban sa itong programa nga inyong tolomonon atong tanang nga tolomonon mga kaigsunan ang Balita K5 sa umaga. Ninasabi niyo ubos kalagad sa kanginan kung uban kaniyong tukitala size mga ka-K5 adlaw karon nga Martes Pizza 4 ni nga bulan mga kaigsunan sa Hunyo 2024 mga sukeyan. Welcome sa mga kaigsunan ning laing hugna lain usang adlaw na usang kinabuhi nga tulusang sa guba ka nga tubangon usab kang mga panahon na mga kaigsunan nining lain usab nga grasya kinabuhi nga gigahin usab sa tulabaw magagahom sa kanunay good Lord. Salamat kay Lord. Salamat kay sa tanan nga niya na aniya pa mi simipirok-pirok pa nga mo magkalimutan nagkadungganay pa mi karon sa kanginan napal karon nga mo maglumbuhaton salamat kay Lord sa tanan Dios dahil ka sa imo Giyo nga sibi kabuutan ug kamayo gyud para kanamo di tanan nga niya babawas kalibutan. Bitaw mga kaigsunan sa tanan nga nagkaroon nga nagatikongkong nagtikangkang. Hoy! Bango na kay buntag na. Buntag na doon ay trabaho, way klase. Way klase ko no. Ay, doon ay klase na pa. Pero lagi, ako na lang, gimong negosyo na lang, mas may klase, balon. Balon mabay pa. Balon, na mong klase. Nagitanol gon. Wala. Suri-suri na guna mga kaigsunan. Ako ba na firmas clearance, mga kipay, mga teacher. Ay, ito ni sinisura mga estudyante. Ayun taon nyo paglangilangan ni Nadia. Kapoy may balik skulahan. Pagsaba kung wala ka ganayan o ka mo pirma niya, undang sa imong trabaho. Ayaw nagkaresyo ang estudyante. Iba nga magtutudlo mga kaigsunan nagkaresyo ng mga estudyante. Hindi ko natin pirma sa mga clearance mga kaigsunan. Balik-balik pag sa eskulahan. Ilan ginawa ko. Ano yung mga estilo sa uban, mga kaki-5 pagkaigahi ba? Tago-tago ba yun? No? Mutago ba yun? Bakit simunay estudyante kami kayo lagi magpapirma sa clearance? Dapat tanang andawa, wala hitsas na tanan. Pirma na tanan, makaiso ang clearance unta. Ako di magbalik-balik mga bata, makaisunan kaysa balik-balik na sa eskulahan, ang ginikanan po dukdukon. May mamudya kay trabante mo. Dabi ginikanan mo trabaho. Pangayu ag balon. Mga balon nga umdi kwarta. May problema da makaiso busa ka mo mga teacher diha. Ay mo si tago-tago, pakita mo diya sa inyong tungaan karon di magsibalik-balik ito yung mga estudyante. Hindi mong negosyo ta magkasulog ang ginikanan kay sigko sa bulsa. Nalagi klase. Ito mga kaki-5 sa to ang mga igsoon na to nga walang kapi-kapi karon panghapi na mo mga kaigsoon kalimot kanunay matagal adong tanang gyud. Aron kanunay makasumugaan yung paminaw, mugaan yung timbang,
silbi makaigsunan makapugong sa mga balatian. Sabi na ako, ikaw kay diabetes makaigsunan ka ni. Ang atong litik sa Copamix ang kampiyon ng kape. Sulayan lang ninyo makaigsunan ha. Duha lang ka kape, duha lang ka tasa sa matag adlaw makaigsunan. Say goodbye to high blood pressure mga kaigsunan o kaling blood fat mga kagifire. Bosa makaigsunan mintinon ta kaning mga produkto nga iya ni Doc Ramil Itangoy makaigsunan nga makahatag tabang sa ato ang kagalingon, makatabang makaigsunan kini sa ato ang lugar nga resistensya, makahatag kusog makaigsunan usab sa ato ang mga kinabuhi. Bosa partnero na to ni sa tagad daw ang tanan ning sa iyong kabuntagon ang kape, kampiyon nga kape ang DTX sa Coffee Mix mga kaigsunan nga mo ay idol karon sa mga driver sa taxi, driver sa rila, driver sa mga balabal, mga kaigsunan, driver sa mga truck, mga kaigsunan, driver sa mga van. Karon mapalibot so sa nagadiang kabarkaduhan karon sa grabing kape. Dinapiyay sinuyupay sa kape mga kaigsunan. Nindot mo kape ni kini gumaning mo inom, di makamabuyong. Di lang mo tuyo ang kalibutan mga kaigsunan. Mubasko ka, mulagsik ang imuhan lugar mga liyok-liyok na kamapanahon na mga kakifan. Bosa nga inom ta sa kape nga DTX Coffee Mix. Ato ipabalo sa tanan diha nga mga suki na to. Mga kaigsunan kay doon na inunso ni Doc Louis Chavez nga to ang doktor sa klinika mga kaki-5. Nga moadto po siya hinguog na pod. Hinguog na pod siya mga kaigsunan. Karong Huwebes og Biyernes mga kaki-5 Karong Huwebes og Biyernes mga kaigsunan wala si Doc Louis Chavez. Tuwa siya mga kaigsunan sa may Hinguog City mga kaki-5 So, atensyonan sa tanan nga mga suki na mga kaigsunan. Sa Huwebes og Biyernes mga kaki-5 karon wala diya makaigsunan June 9 to 11 on leave siya. Pagka June 13 and 14 hingoog siya. Mao na makaigsunan yung schedule. Ato balikan yung makikita niya kay niya karon natulog ka ng butos pag-asa. Telepon ta makaigsunan si Raul Montilla. Si Raul, good morning. Kumusta tulakos pa ron na mayo nga buntaga? Ulat Panahon. Okay, yes sir, good morning. Good morning sa atong tanan nga naminaw. We got update pa po this morning June 4, 2024. Karon wala weather system nga possible maghatag og epekto sa mga pag-ulan dito sa to karon sa Mindanao ug ang tibok nga dapit sa Mindanao makasinati lang og panalagsa nga pagdag-um ngadto na sa madag-umon nga kalangitan imbalan sa patag-patag nga pag-ulan sila pagpagtandulog tungod sa localized thunderstorm. So karong adlaw generally fair weather ang Mindanao ilabi na sa sa buntag sa tuhon. May chances yapon ang mga pag-ulan dahil na sa hapon o sa yung gabi tungod sa localized thunderstorm. So aktibo karon ang mga localized thunderstorm. So karong oras sa mga sinati o mga pag-ulan light to moderate address sa Cagayan some parts of Cagayan de Oro City din sa may some parts of Misamis Oriental like El Salvador. Laging din yan mas kusog-kusog at mga pag-ulan dito but mag-last only 1 to 2 hours tungod siya sa localized thunderstorms. Ang atong hangin sa pagkakaroon hinay nga tunod sa kasarangan light to moderate ug direction sa atong hangin gikan sa southwest ug kaintan sa atong kadagatan slight to moderate ang atong mga coastal water condition. Temperatura na to gahapon 27 to 33 degrees Celsius ug atong adlaw magsubang alas 5:22 sa buntag Philippine Standard Time. Alas 4:42 na sa kabuntagon at mga itong latest na weather update gikan sa botan sa DOST pag-asa at sa Raul Montilla. Salamat Sir Raul, good morning. Ulat Yes, sir. Panahon. Welcome and good morning. Si Sir Raul Montilla makaigsunan itong weather forecaster gikan sa Pag-asa Mulugan, Lisbon City, Misamis Rontal. Antong kaganina, doon ay pagkilat-kilat mga kaigsunan. Takot ako Pagdalugdog mga kaigsunan, kaganina nga makita ta, di kadapita sa may westing nga bahin. Doon na rin kami paglulan-ulan mga kaigsunan. Ato check sa atong patrol, Kumustahon ta mga kaigsunan itong palibot, atong inamo nga paghatang hulagway karon sa itong kauban. Nga na karon mga kaigsunan sa gawas nga bahin, beto ipanghangad ka to sa yuta, ipadungo to sa kalangitan. Kumustahon ta, kaigsunan ka doon na pagulan-ulan ko sa pila ka mga parte rin sa lawigan sa Misamis kung taon. Binadiris ka Cagayan de Oro mga kaigsunan doon ako na pag-ulan-ulan pagtutaligsik ko ng mga kibam. So nindot kayo sa kabuntagon. Bugno pa ang kabuntagon na gidungagan pa sa ulan askan nindota kami kay inom mag-extend food supplement nindot kay inom mga kaigsunan aron gyud nga walay sagabal walay inunta mga kaigsunan nga pangyamid ba basta maka-extend food supplement di ba tay? Di ba bitay? Bitay.
check ka na patrol, makasyon si K5 Charlie Perry Charlie. Ang imong kampiyon ng mga balita, K5 mo na. K5 Bantay Mercado Update. Right, kaya may po alam kita karon diri sa may barangay Carmen Bayan sa kagini oro di nata karon particularmente na himutang diri sa may Apple Street. Ning barangay Carmen kay may po din ato usab karon nga pagkukutloon ang pipila ka mga presyo sa mga bugas ka maprahon na kay may popoy. Kay accordingly do na matod pay gamay nga pag-increase sa presyo sa bugas ka maprahon na kay may popoy kinahanglan usab dato nga masuta kini. Kun unsa ba usab kini nga variety o klase sa bugas ka maprahon na ang dunay gamay nga pag-increase karon kay K5 popoy. O kalabot ni kay K5 popoy nata karon diri sa may John Z Sembre Store. Kakibay Popoy gato karon mga kauban ang usa sa iyang mga staff diri karon maprahon na og mo kini atong beautiful nga higala karon kay Popoy si Ma'am. Good ma'am, ali ma'am. Hi ma'am, good morning. Live ta karon ma'am sa K5 Just FM og kauban nato sa pikas niya ma'am sa Kibay Popoy Buran. Ma'am, pwede ba ito basahiran ma'am imong kompleto pangalan ma'am? Maribel Gaboy. Maribel Gaboy. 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 Maribel Gaboy. Ma'am, Karungan, dugay na ka nagbantay diri sa ilang tindahan ni Don Store ma'am. O, dugay na. Dugay na. At doon to diri kami no. Dugay na sa nagabantay kag may popoy. Ma'am, kaganina sa pahinabi ma'am, doon na may nasinatian nato nga gamay nga increase ma'am no. Unsa to ka klase sa bugas ma'am? Ang Princess Bea 1.3 na karon tapos ang alas na mo 1.3. Yung chow na mga Jasmine 1.3. Ano siya? Ang local okay raman nagpundo man gyapon ang presyo. Oo, pilang Kilo kilo na na? yung matag 5 Ang 5 kilos na mga Princess Bea 290, ang yang chow na mga 5 kilos 285. Ang usang kilo? Ang alas na mo 285 pero out of stock Saka yun? karon. Ang 10 kilos din na mga Bea 580, ang 580. 10 kilos na mga yang chow 570 pati ang alas 570. Ang kilo? Ang bigas na mo 310 ang 5 kilos. 310. Ang usang Ma'am, kilo, cha. sakto na to ma'am nga kuan no nagipag-increase din siya gamay. So pila increase matag kuan ma'am sa sako? Stock na siya increase pero Oh. ang 5 kilos of 10 kilos pundo na siya sa presyo. Pundo. Walang Ang kuan kay may popoy no ato ipasubli ka ma'am. Ma'am, ang half sack gali ma'am or ang 1 sack pila increase ma'am? ang whole stock na mo wala may stock karon kay kasagal upstock G's or 5 ang Kusod. Bukaga sako. kaysa nauna ang Kasi beya is sako. 1 to 90 raman siya karon kay 1.3. Tapos ang yang chow na mo sa nauna pwede ra 1 to 80 karon 1.3 na siya 1 to 90 an. Oo. Cha, pila man ang usang kilo na cha? Kaya makon sa tumagson, pag pilang usang kilo. Kay may popoy no so karon kay may popoy na gutan naman nato ang Okay, tag per 5 ka 5 kilo. Oo. 10 kilos Usang o kilo. half sack o Oo. ang 1 sack. Oo. So karon kay may popoy ato ipabatbat kang ma'am ang Matag kilo. matag kilo sa mga bugas na katong nakapanganlan nato kaganina ang Princess Bea o man pa kay may popoy nga dunay pag-increase. Pag pila na ang per kilo niini karon ma'am? Kala, Ang presyo na mo sa display pundo lang japon siya. pundo. Wala pa iba. Wala Oo. may nagsaka. Ah, Ang dito lang ka wala sa na Sinako. nagsak. Mm. Walang Japon siya. Ang beya na mo, 55. Ang 55. yang daw, 54. Grade na mo, 53. Broken na mo, 55. Wala gid siya nagsaka. Pundo lang amo ang presyo. Ang kato lang hapsak ang nagsaka. Ay, see. Okay kay may popoy no kay wala man po Hapsak dahil sila lang, kinuha diri kay may popoy kaning 53.4 54.50 wala sila iganahan nga presyo kay may popoy. Onya, sa hapsak lugar, 50 cha, kung sa hapsak lugar, kung Yes, sa right, right. katunga lugar sa usak ka sako, kung sa mana, 25 kilos baka na sa ilang pagkumpra, kaya ba sila sa kikwaan ba? Na may isa buslutan Wala na. kay may popoy sa inyong kuan ma'am, sa inyong filler ma'am. Ang kining 25 sack is na 25 sack gid siya wala na repacking. Wala. Wala na. Gina siya. Ang kining 5 kilos, 10 kilos, team gapon. Oo. Muna gina siya. Mga kuan na siya ma'am gikan ni sa supplier gyud or Ay, gid na siya na mo nakuha. Kani si per sako magud na siya sa isa ka sako na pulo ka buksulod sa 5 kilos. Nang amo lang gikuan gidisplay na mo diretso. So, okay. dito na siya. Ang presyo manggod ani sa among supplier per sako. Per sako So sa ang hatagan niya is 2.9 ana 2.8. So 5 pesos o 10 pesos lang. Oho. kumbaga kay may popoy kung kaning tag Mura 5 siya. kilos bitaw ka bugas kay may popoy. Mura Murag siya. nakasako man gyapon na siya or nakabag. Oo. Gisulod gyapon siya ko sa kasako gyapon. Pero pag abot diri na din nila Ripat. i-buluton, isa-isa na din pag display kay may popoy. So Oo. bot sa bot, wala Okay. bot sa bot kay may popoy nga wala na may tabo sa kining gitawag nato nga repacking Wala or na. pagtimbang utro para na pod nga ma-repack. Wow.
Wala na inana kagay Popoy kay gikan mismo sa supplier or sa company nga ilang gikuhaan is nakabag na gid siya kagay Bag na Popoy siya, di ba kabag pod. pwede dito kukuha kang kilo-kilo. Oo, ang ilan dito, binultog yun. Ang pagkuha Oh, mo. pinulto kagay Popoy. So, Pero po, tanong 5 ko ba nato pesos, talaga kay 10 Popoy kung- pesos ang usbaw, sa, mukhang magkandidad sa baligya sa sako, sa kalang sako lang, way sulod bitaw kipay siya. Tag-10 man ang sako. marag presyo sa sako lang kagay Popoy. Murag ka na, siguro yung ilang gibalik. Lagi mo na, anak mo ginatong silwe nga itong mga baligya, na yung pagsaka, na yung pag-ubos, no? Oo, kipay siya. Sige, no? Yes, kagibay Popoy, no? So, mo kani karon kagibay Popoy, at least Junji Store. Ano pagsakat presyo. 10 pesos na relief pa nato mabati kagibay Popoy ang Uy, ang bugas? 10 pesos nga increase sa kining hapsat. Lagi bugas Dili yung pa nato barato, nalagi bugas barato dia. Usap na, tag 12 pesos, usap na siya nga bugas. Wala tag 12 nini kagibay Popoy. Bugoy. naku, Anay ko andiri kagibay Popoy, ni napil nga to tag 12 pero asin kagibay Ay, asin ka na, binakog ng bugas. Oh. Binakog bugas kayo. Usap na nga, tag 12 pesos na daw. Barato kayo. Bugi-bugi po ka. Asin din na di. Sige. Bitaw kagibay Popoy, karon kagibay Popoy ato pag baton karon ng ban pag mapresyo karon mapraw na labi na sa kinilo kagibay Popoy hisgutan po nato. John G. Store, John G. Store. John J. Simbre Store kagibay Popoy. Okay, So karon kagibay Popoy ang prices biya nasa 55 per kilo, gray 53, Young Chow 54, Blue Eagle 53, Kaloy 53 kagibay Popoy, si Bordagol nagpabiling gyapon sa 53, si Red V10 karon sa 60, Mais number 12 43 ang per kilo, Mais number 10 43 ang per kilo. Og ang Bia Gold sa karon sa 54 per kilo kagibay Popoy og usa ni sigala na ni ma'am. Red Valencia. Sa Red Valencia kagibay Popoy na karon sa 78 ang per kilo, pilit 78 ang kilo, bugas, mang bigas 60 per kilo, Broken Fiesta 50, Valencia Bigante, tama ba ma'am? O Bigante is 55, ang si Alas kagibay Popoy 54, apilo na lang po na itong asin, 12 ang per kilo. Napoy lahi nga variety sa pilit kagibay Popoy, nasa karon sa 60 ang per kilo kagibay Popoy. Pilit, manang pilit. Pilit. Kagibay pilit. Oo, pang lugaw. Lugaw naman noon. Saka, pang tabirak, ba? Tabirak o puto. Mo ba na? Yes, kagibay Popoy na pwede po sa Aros Caldo. So, mga Yes. kagibay Popoy ato pag-update sa mga presyo sa bukas Na yun si Maribel, Ines Maribel, nga i-shout out ang iyang mahigala, ipapaminos key 5. Yes, kagibay Popoy, kuha na siya. Kitawag nato na siya kagibay Popoy, nga kanibang protocol na or built-in na kagibay Popoy. Sa ato nga kuhan, pataba na permis sa ato nga gimbulaton kagibay Popoy. No? So, ma'am, imo na lang kuhan, ma'am Maribel Gaboy, ma'am, imo na lang mga pa-shout out or pag greet nimo sa imong mga kaigsuonan. Hilibin na sa ato mga kaigsuonan, ma'am, nga naminaw karoon sa K5 GSFM. Ay, good morning guys. Yung talan. Shout out to the sa Junji Simbre Store, Carmen. Si mahigala, imong labuan, so wala diya day Ma'am Maribel. Sa imo din palalab din, ma'am. Kana, Ay, i-appeal sa nara mo ma'am. lang kauban na. Ayun na pa. I-greet po, i-greet. Imong kauban diya. I-greet pa ang mga kauban, ma'am. Hilabi na itong nasa budiga or nasa... Kana, Ay, great na ako ang budigero na ako o ang tagyaan ni si Kana, Junji. Mrs. Benji Simbre. Ah. Ang cashier di karon. So, Magyulawan si Ma'am ba? Magyulawan si Ma'am, kuan ba? Maribel ba? Magyulawan? Medyo pag-ibig po po, mag-ulawon si ma'am. Okay. Dili pa kaya na-interview. So, lauban ni ma'am kagibay po po, magbalik-balik na kita dire sa iyang store. Ay, mo na yung problema ron. Baira na sa kagsundang diya. Sa mga presyo, matagkaroon og unya kagipay po po. So, muli, ang mga presyo sa mga bugas nga ato nga nasa agro buntaga, hilabi na usap sa pag-igsayo dato, pinagi usap din sa may John J. Simbre Store, kagibay po po, ganimutang usap dire. Sa may Carmen Market, Cagayan de Oro City, kagibay Popoy. So kakaroon kagibay Popoy, Ma'am Maribel, daghang salamat. O karon kagibay Popoy ato po diagi kulagway karon ng ato ka fribot. Pinagi usab kagibay Popoy sa atong Basa-andalan, no? Basa-andalan, no? Kay karon kagibay Popoy makasilati kita og pagpapalit pag ulan karon buntaga kagibay Popoy diin mao kini usab hinungdan karon sa pagkabasa sa atong mga kadalanan busa abisuhan nato karon kagibay Popoy ang atong mga kaigsunan hilbin usab ang mga biyahedor karon buntaga kagibay Popoy nga kinahanglan usab na mag-prepare sila sa ilang mga tagsa ka mga kugalingon o pa hinahinay lang sa ay kumpiyansa. pero Magbasa-basa sa diya. kagibay Popoy kay grabe ka basa ang dalan karon kagibay Popoy kay lagi og sabto na itong pagtarong kagibay Popoy kung ang usa ka lugar basa bosot pasabot na kagibay Popoy nga danog
Download so yun. pagka kagibay Popoy, Download, kinahanglan sa niya. paghihilig kita kay Popoy para Oh. balik kaya nato ang pagkadisgrasya karong nga mga panahon na ilang pinausap sa mga nagmaniho na sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga motorsingle karong nga buntag karong kay Popoy. So sa ato pagkapaghalangan sa kalangitan, given na nga wala gitay makita karon nga mga stars o guban pang mga bulan kay Popoy, gubi ka na usab kinatabo na kini sa bagang panganod ya itong mga panganod karong nga orasa kay Popoy nga mo hinungdan sa pagtotalisi pag ulan-ulan karong nga buntag. Damay si- Particularmente din sa itong location din sa may kay Popoy sa may Barangay Carmen, Dakbayan sa Cagayan de Oro kay Popoy. Sige. O gaw kay Popoy, masinatiano sa pagkapon nato karon ang medyo mabuskag naman. Medyo mabugaw nga kabuntagon. Kumita na usab sa kay Popoy sa medyo kusmot gamay kani sinatian nato sa lakat sa panahon. Sa mga kana atong mga nakotno nga mga impormasyon may kanabutan sa pagkotno nato sa precious bukas sakit na usab sa pagkulagway nato kay Popoy sa lakat sa panahon. Kauban usab gyapon nato gyapon si Edson Tony Alasco ang kakipe Brian Abad o kini si kakipe Charlie Perez para sa kampiyon sa balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. 89.3 K5 Kiss FM. K5 Bantay Merkado. Salamat kay Web Charlie Perry makaisunan. Damay yung usa ka upo oy. Nagpasinguan si Charlie. Damay pa siya. Damay kameraman. Damay. Ulan-ulan ni Charlie dito makaisunan. Apil ang kameraman. Damay yung upaw. Doon ay pagsaka gamay. Makaisunan sa tuwang presyo sa tuwang mga bugas, mga kaisunan. Binila di adapita sa mga merkados Carmen, mga kagivay. Di ba guys Carmen ini? Halos tanan ni makaisunan. Gamay lang mga kagivay. Galit karong adlaw doon na po'y pagsaka po sa atong presyo sa petrolyo. Karong adlaw makaisunan. Gamay ra po mga sintabos sa sab, no? Sintabos makaisunan. No? Kung pisos gani, kung piso gani nahuman. Pasi unsa ka mahal makaisunan ang tao. Mupalit yon. Bahala unsa ka lisod mga kagivay. Hoy, nga to kang Jim Iligan. Good morning na Jim. Nakalili si Jim Iligan. Nga to sab kang magkatawag ko ning sa ni Dilmo Tubaga. Sana. DDT. DDT siyon ang sumay DD Tubaga. Kang Delmo Tubaga. Good morning dia. Salamat yun dia sa inyong pagmanuban dia. Uban ni uban makaisyo ni Jim Iligan. Taga Pika Sibihan. Good morning na Jim. Si PS James, the vlogger. Tulba kayo. Tambay mga suki sa mga report, mga follow-up sa itong pagbalik makaigsunan umalag sa painunom. Kapi-kapi sa tadya mga kakifay Welcome mo dya makaigsunan nga naas katapinan kalagay mabugnaw ang kabuntagon. Maulanon nga kabuntagon mga kakifay. Standby! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K3 Bio. Mamunsay nga na to ba? Ako si Sterlita Iboni. Ginlis po lang po. Murag arang-arang lang na akong gibati karon nga gainom og D3 Bio. Sa una, Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ng sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Oh yeah! Tungod ang Mighty C, alkaline vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C, untiktado ka pirmi, Mighty C vitamin C, para pirmi malipayon, inom og
Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ng sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C. Are you upset of numerous digestive issues, bloating, diarrhea, abdominal discomfort? Try Clinica Complete Probiotics. It has 50 billion colonies-forming unit and 15 strains of good bacteria. Take control of your digestive health with Clinica Complete Probiotics. Clinica Complete Probiotics, protecting your health and your family. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ng sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. 94.5 K5 News FM Calripo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 88.7 K5 News FM Iloilo City, 103.9 K5 News FM Bacolod City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City,
Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. Sa Cagayan de Oro, 89.3 K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Let's get ready to rumble! Good morning. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Good morning. O sa kabakainahan nga bago lang nga nanganak og nakinahanglan og supplement para mudagan ang imuhang gatasan. Ang inahan nga nagapasuso sa gagmayng bata unya nagasuplemento sa D3 Bio makahatag kini og dugang nga benepisyo sa maayo nga panglawa sa bata. Ang lauric acid o caprylic acid nga medium chain triglycerides ang common nga makita kini sa gata sa inahan og extra virgin coconut oil nga naa kini sa D3 Bio. Ang pagsuplemento sa inahan nga D3 Bio gipadaghan ini ang kantidad sa lauric acid o caprylic acid sa iyang gatas nga pwede niya mahatag sa iyang bata pinagi sa pagpasuso. Ang nanay nga naga-D3 Bio nagahatag og proteksyon sa iyang anak batok sa mga nagkalain-laing klase nga mga kagaw nga makadaot og makadugang sa balatian. Mga mamis, unsa pa inyong gihunahulata, palit na og D3 Bio. Sa D3 Bio protektado na si Bibi, layo pa sa balatian si Mami. Ang D3 Bio mga ka-K5 mapalit kini sa butika o parmasya o sa tanang branches sa Klinika di Alternativo Medicinal Wellness Center. Kananimutang kini makaigsunan sa may Market City, Agura, Barangay Lapasan. Higit lang sa Balingasaga Jeepney Terminal makaigsunan. Available po ang ubang mga produkto makaigsunan sama makaigsunan sa DTX sa Coffee Mix, DTX sa 500, MITC, D3 Bio makaigsunan. Bukas matag adlaw Domingo hangtod kay adlaw Biyernes alas 8 sa buntag padung alas 5 sa kapunan. Adunay libreng check-up usab. Free check-up. Dunay deskwento usab makaigsunan sa ato mga senior citizen o PWD mga ka-K5 Deskwento na. Alang po sa dugang pangutana, pwede ka mo tawag, pwede sa ka mo text sa itong hotline number makaigsunan ng 0915-208-5705. Akong Osbon, pwede ka mo tawag, mo text sa makaigsunan sa dugang mga pangutana, pwede sa ganadya magpakonsulta siguro makaigsunan. No? Ako di na ka maglako-lako makakipay, 0915-208-5705 mga kaigsunan. O visit sa ito ang FB page mga kaigsunan, ang atong Klinika di Alternativo CDO o Klinika di Alternativo Northern Mindanao. Ang mga kag-5. Busa, arat na mga suki binating ating paminaon. Kadayon tagkaroon makaisunan, matod pa din ni good morning poy! Sacerdotal anniversary karon ni Father Bures. Oy, Father, congrats ha? Happy birthday! Sacerdotal anniversary ni Father Bures karon. Makaigsunan na magduyog kami sa misa. Mga ang imo mga dating kaibigan hangtod karon. Ay, amigo gipuntahan ha. Along Bernales Olandria, good morning di Abo. Sa kamay kabuntagon kanimo di Abo ha. Kulba ni si Along Bernales Olandria kay kulba ni Video King gipon. Di mo sabas pagkaisunan. Ato sa magaka-K5 kang papaaka ko papswe. Ngadto kang mato dili kang Biki o Daga Balan nga naminaw ulo karon o kulba sa kayo di ba sabas ngadto sab kang Arsenio Aka sa Misula engineer nagpapaak si engineer papaaka ko paps si engineer Arsenio Aka sa Misula. Sano, good morning. Kulba ni si Sano makaisunan di ba sa basa. Ato sab nga magpapaak og karong buntag si Bernie Parito Arado. Papaaka ko paps si Bernie Parito Arado, good morning kanito nandiya. Salamat sa kayo sa nga pagmanuban nining mabugnaw nga kabuntagon mga ka-K5 Live tekron sa tong FB makaisunan sa K5 News FM Cagayan de Oro. Duha ni ka FB account na to makaisunan sa K5 Yung sa makaisunan sa atong YouTube. Nasa to sa YouTube, kung gusto ko matanaw sa dakong TV nimo, Smart TV na, alatanawa sa YouTube makaisunan ang dakong upaw ang dagway sa inyong angkurman diya makaisunan. Nga clear kayo mga ka-K5 Alas 5:08 na. Beta maglangan makaisunan dirita karon sa bulyada sa mga report gikan sa gawas kabayan. Gikan sa tumakabanan makaisunan kaduna ko ni bayot nga nang hulga kunog nang ngilkil sa iyang amiga nga bayot. Ay nadakwan Tanawa ko lagi
Sige lagi sudlin yung mga problema, gasuddan mo kunin yung problema god. Ha? O ano na asa before ka masuda na. Ha? Pagtanaw ni mo nga di maayo ni, makasala tanin ni. Di kay sa ta. Di kay gyud, ha? Yun sa may kalisod ka pobre na to, makaison di kay gyud sa panginane. Katanaw tani paminahon yung kampiyon d'Italy ni Rikim Solita. Rikim. Labaw po ning bayot po. Ha? Rikim Solita, ang kampiyon mo d'Italy. K5 mo na. K5 News FM. Hampion Report. Ano karon sa bilangguan kinig usa ka bayot kini human nga nangilkil og matod pa nangilad sa iyang higala ra gihapon nga bayot. Way swerte na priso kining usa ka bayot nga hingkod na ag panuigon kini human nga nangilkil og 10,000 pesos ngadto sa iyang higala. Kini human nga nakuhaan niini ang biktimang bayot nga matod pa nag video kini siya kay naggamit matod pa og illegal nga droga ang iya ang higala nga bayot mo hinungdan iyang gihulga og iya matod pa nga gihadlok-hadlok nga kung dili mo bayad sa 10,000 pesos ngadto sa iyang higala kining usa ka suspitsado ang matod pa iyang ipakatag sa social media daw ipakatag niya sa iyang mga friends sa Facebook hinungdan nga nabala ka in town kining iyang gibiktima rason nga midangop kini sa atong kapulisan sa Police Station 3 Agora o midangop usab kini sa Raco Region 10 kun Regional Anti-Cybercrime Unit Region 10 aron usab nga ma-entrap kining naisgutang suspetsado. Way swerte karong panahon na nagpitok-pitok na lang iyang mata diha mismo sa bilangguan og maghawid-hawid sa mabugnaw nga rihas. Pahimangno karon sa tong kapulisan labi na sa Raco Region 10 nga dili manghudlok og dili magahulga hilabi na sa mga katawhan aron dili susama nining usa ka bayot ang nabalhog sa bilangguan. Kanato na hipos nga balitang hatod kanato sa D3 Bayo. Kini si K5 Rikim Solitang taong dili gwapo pa attractive kaayo alang sa kampiyon sa balita serbisyo publiko o kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. K5 News FM. Live report. Salamat kay Fabric Kim Soldita makaigsunan sa imo nga kampiyon nga d'Italy. May tungod makaigsunan sa usa ka membro sa LGBTQ makaigsunan ang nangilad nga to sa gyapon susama kaniya. Kulan ha? Manghiladlok pa. Ha? Makaigsunan intrapon pa di tanawa. Ha? Oh, biad ba kayo? No, labi ka biad magason tanawa engineer be. Ha? Biad kay ba pinaano gid niya pa breeze out god. Ino naagi si kanibitong twin volcano. Ha? Oh. Gisuddan lagi ang problema ay gisudli. Ha? Mga minaro lagi estilo tuldukan mo po na. Kunari tuldok anak makaigsunan mo sa dito mo sa malinawon nga mga dalan ba. Ayaw to malinawon nga gubot. Malinawon nga gubot. Ay itong dalan nga magubot mga kaigsunan kay sus ginoo. Ha? Sa diya nga matingog-tingob ng kagubot ang imong sibigabuaton. Pero lisod lagi bakwiyon nimo. Ay na makaigsunan nga tapsing lang. Ha? Ayadol iti kay sus delikado. Ato din ni makaigsunan papaka ko Paps we sa mga Galiro family. Oy, Medoso family, good morning tanan dia. Ha? Good morning ha sa inyong papaak dia. Good morning tanan. Ha? The boys in the house makaigsunan kanon na gyud. Apil ang kids in the house so makaigsunan sikat ni mga tawanan ni. Sikat ni nga mga dancer may kay manayo sila Ginoo ko makaigsunan dito sa Basam. Ikaw diritas dugang balita pagid mga kaigsunan kay matod pa dinhi mga kaki-5 senior citizens nga namadlong gituok og gikulata. Namadlong gituok gikulata pa pagkabastos basta tawo nga gibadlong ha badlong kita sa ato mga lulog-lula patuda yon ha patuda yon bala pa makaigsunan nga nahinobre na pagbadlong ha patuda yon sige ni mo to sinong dani nga no ka makaigsunan gituk gikulata man bililiyon tabi kay basin siguro nga naisakit ani makaigsunan sa kinay sakit makaigsunan buaya no bililiyon ta ang kampiyon nga d'Italy pinagi ni K5 Charlie Perry Charlie K5 mo na K5 News FM. Hampion Report. Tigagol karon sa Maharlika Detention Cell ang usa ka lalaki kay Kipay Popoy human matod pagkini siya ng ulata og naduok sa usa ka senior citizens nga namadlong kanila sa ilang paglaglari sa iyang asawa diha sa may Makahalar Beach, barangay Bihabas, Nagbayan sa Cagayan de Oro. Gidala gadto sa butan sa kapulisan ang kini nga usa ka Roderica Norca iyang kay lipasan 40 anyos kay Kipay Popoy nga residente usab kini sa Lasang Ginabit. Kinsa matod pagkagipay Popoy nga nagiglales kini siya sa iyang asawa nya umos matod pagkini sa impluwensya ako
dayon na impluwensyado matod pagkini siya kag Popoy sa ilim nga makahubog. Og sa dihang ganing si Rocky Vicoy Younger Villa sa 68 anyos ang wala kaagwanta sa pag-alay sa magtiayang kag Popoy iya kini gipambadlong. Okay? Ay paano sa pagkitabo siya pagpabadlong kag Popoy kagalitong matod pa siya nga gituog pagkuman kag Popoy gisupag kini siya sa kabarangay ngayon. Sa pagkasuringkong sa nasang pito sa senior citizens karon sa huna kag Popoy hinagdala sa pagkalanding ni gato sa paygo sa palay tamplanan. Nung kag Popoy nga kini ato usab nga mga barangay tanon sa nasang pito sa lugar ang mihimo sa pagresponde o kasikop sab kaning nasang pito sa responsable kag Popoy. Og gikabot sa kag Popoy nga kaning nasang pito sa responsable ang gibalhog kini ka sa pagkasamtangan sa bilaguan sa detention cell kag Popoy. Alang no sa pagkahanay sa kaso nga physical injury ibato kaniya kay matod pa sa nasang pito sa reklamante nga usa ka senior citizens kag Popoy nga desidido siya o pasaka og pagkaso batok sa suspisado. Mga nato report kinahipos gikan din sa location og karato sa DTX 500 ang 100% nga makadetoxify sa ato nga panglawas ka kipay Popoy ipuran. Kauban ka pala to, ang atong sparring partner, ang buti ng bayan kikipip tayo na bado kini kikipip sa lepere, pero kapoy sa balita servisyo publiko kalagawan sa bayan sa Cagayanero 89.3 K5 News FM. K5 News FM Live. Salamat Charlie Boy, makaigsunan sa imo nga kampiyon nga Italy, makaigsumitun taon sa usa ka senior citizen, mga kagibag kami kabaso sa tao, makaigsunan gibadlong unya dayon gituog gikulata pa. Nahimo pa manimo pagpangulata ngadto sa senior citizen. Aggaba ikaban taon nandoy, ha? Balog bilangguan, mirisi. Ha? Mirisi. Uy, nga to sa kang Jerry Gahi. Good morning, Jer. Ha? Sa tanan nga mga Gahi, family makaigsunan. Good morning yung tanan diya. Nga to kang Emeline Karanay. Hello, Emeline Karanay. Good morning. Nga to ang mga papaaka ko, Paps. Ha? Yan o. Makaigsunan nga din nga sayong buntag. Ha? Giulanan. Ang atong palibot kung mapano na makaisunan. Good morning Subli Kambiki Udaga Balan. Good morning. Kang ngadto kang Arsenio, ang higala ni Dio. Usab kang Jirigay, kang Emeline Karanay, usab ka mayang kabuntagon kayong tanan. Salamat kayo sa iyong kanunay o sa iyong pagbanuban usab sa nining mabugnaw nga kabuntagon mga kakifay ba. Ngadto kang Ruel Sanchez usab. Good morning Will. Alas 5:15 na makaigsunan na Subli. Dunay atong anunsyo nga to sa mga suki na to makaigsunan katong suki sab ni Doc Louis Tin Chavez diya sa klinika makaigsunan nagpaybalo din nga mato din makaigsunan si Doc Louis dunay mga schedule makaigsunan nga siya wala din sa tuang dapit. Gani karong Domingo padung sa Martes makaigsunan 9 June 9 ni siya to 11 on leave si Doc makaigsunan. June 9 Domingo padulong 11 makaigsunan 19-11 tulo lang kaadlaw. Mga kagibay inyong pagantos wala si Doc Louis dini makaigsunan sa tuang dapit sa klinika. Pagka June 13 to 14 mura pisa 12 mura halidim na pisa 12 ana si Doc siya na pisa 12 makaigsunan kay pagabot sa June 13 o June 14 hinguog siya hulaman na pud siya sa atong mga kaigsunan dito sa may hinguog minaota nga si Doc na sa dinhi in town ang tagahinguog gapanikad ang tagahinguog makaigsunan nga ilang birahon si Doc Okay, daghan magkay mga igsuon ta so dito nalipay po. Ngato kan Doc makaigsunan. Mas labaw dis kagay diro. Nga daghan na mga igsuon din nga nalipay sa gato kan Doc makaigsunan. Giilugan si Doc karon. Si Doc Kalia kaning Louis Tin Chavez makaigsunan. Mao ti babalohan di kaninyo. Wala si Doc Louis karong June 9 to 11. Domingo padulong makaigsunan sa kaning Martes. Pizza 12, holiday man kay Independence Day man Pagka 13-14, wala na po si Doc din Kaya tuwa sa Hinguog City makaigsunan. Sunod si Manan mga gibabat karon naapa si Doc. Alas sige, dukay ta dito makaigsunan sa klinika di Alternativo Medicina Medical Center. Naimutang makaigsunan sa Market City. Total karon may klase. Dai uban da nga sibi pag nagparon inon na klase ako matagag balon. Matagag balon makaigsunan. Kamo sa mga magtutudok Subli. Ay na mo sige tago-tago. Ay na mo sige ninyo pabalik-balik ka mga estudyante diha. Pirma na mo clearance. Kalois bata balik-balik in taon pagpangita na kaninyo. Mo ni uban ba sakit sa uban nga mga magtutudo dili tanan. Madamay lang mo nini mga tao makaigsunan nga ambot sa pilang nuhunan Hindi ko mutuo nga busy. Pagkas mabisi ka kung mapanahon Maliw sa taninyo diha. Ngayon pabalik-balik ka ng mga estudyante sa pagpapirma in taon sa clearance. Kay wala ito na sibi katong graduation sa itong anak ng adlaw. Hindi ko lang nga. Malagi ni Siro. Balik me. Yun na. Balik in taon makaigsunan kay gapangitaon ng mga ilang maestra.
Oh, maestra makaisog kanunoy wa diya. Ambot sa ito principal siguro diya makaisog di po ila ma-check ila mga tao diya nga gasok panibat, ha? Oh, nga wa diya ga trabaho tuwa sa mall. Oh. Dan Ginoo ko makaisog mabaslan mo na bat man gina. Ay sakit ra bang mabalo sa kaninyo kanang inyo sige nga silbi ninyo tago diya, ha? Oh, sa inyo tago. Inyo nga silbi makaisog nga silbi nga pabalik-balikon mga estudyante di bilalim. Ang luoy na ang ginikanan kasi ko bulsa. Nagtuo, siguro sila kakwartaan maginikanan. Ha? Nagtuo sila ba? Nadagang sapi ang maginikanan, kaya mukot bulsa. Pamiliti ba yan? Balon din mga paliyon to. Anak, naa magina. Ha? Kapalon tayo, naa mo dahil naperesyo ang mga kabataan. Peresyon pa man ninyo, pasidan Ginoo ko na unsa man ito ang klasik ng mga matutudlo, magaling uban mga kaisunan. Ha? Nga napay make out ka pang lambi. No? Ano na ato ni sunod diya nga to diya hangyo man nato ni. Ayaw pabalik-balik ka ng mga estudyante magpapirma clearance kay kung man karon ting clearance man. Ha? Clearance karon makaigsoon. Ay tanawa ba mga eskwelahan diyo dagang estudyante abin mo na klase wala. Nangita na sila mga maestra makaigsoon maestro kung asa sila kay ang clearance. Ha? Ambot nga oh dipirmahan na ba inyong 10,000 karon no? Sus Ginoo ko kayahe ba kaninyo no kay ha? Ang litis karon kuno nga balita makaigsunan kay gipirma nagkaron mga G5 makaigsunan nagkaroon ni Presidente Bongbong Marcos mga G5 ang 10,000 pesos kaya hay bagay kay makaigsunan no nga nanay sibil lugar nga balao lugar pa kadi kaninyo lugar ha ang RA 11997 makaigsunan umang gitamlaan lugar kani sa kamot lugar ni Presidente Bongbong Marcos oh nga nahimo ng balaod makaigsunan mga G5 kaning gingon nga kabalikat sa pagtuturo uman makaigsunan pirma ni Presidente Bongbong Marcos sa ilalom sa kabalikat sa pagtuturo mga kaigsunan himuon nga 10,000 pesos kada tuig ang teaching allowance ha kaya hay bagi kayo mga G5 teaching allowance inyo ha opa kunya karon ang mga kabataan inyo pud makaigsunan in taong ka tagu-taguan ayaw pod ha ayaw o sa ting clearance mo gini sakit gid sa mga impipila oh mo ni sakit nila tagu-tago pabalik-balikon sus Ginoo ko ha ang ato sa makaigsunan kang Jeffrey Boy ha nangandoy gid ko sir nga makauban gid kanako sa trabaho kay idol ko niya ha kay salamat Jeff salamat ha nandoy siya wala tiguang na ko Jeff oh taasa kayo medyo gikapoy ng tiguang salamat kayo kasi nga naitaw magkaigsunan nagandoy nga kumanuban kuno niya okay baka magyapon parehar sa mga sa uban niya parehar yun oo kanay pagajukiron Arenta na 5:21 na makaigsunan diretas dugang pa mga balita report gikan sa gawas kabayan mga sukriminating tag perminaw kaya sumala pa din doon ako ng bagong city IPMR dato makilala agi pakilala gid siya kagapon makaigsunan ha paningkamutan kuno ang iyang tulo katahas diya ko paningkamutan do na kaboto naga CBD makaigsunan nga naga ha action baga kalibitong alba ang mga kauban niya mga IPs makaigsunan ha action react ba K5K boss kayo okay K5 mo lang K5 News FM Kampiyon Report Paningkamutan sa bagong City IPMR dato makilala ang iyang tulo katahas. Mato ni City IPMR dato Roberto makilala ikatulo nga iyang paningkamutan nga mabuha ang pagpanday sa IP code. Adunalay tulo nga akong gi huna-huna hinuon dili man kini mabuhat karon dayon apan sulod unya sa akong termino akong paningkamutan tuyo sa pagpaningkamot sa konseho uban sa mga pag-ampo sa atong mga kaigsuonan na ato ning mabuhat. Una niini ang nahabilin nga mga kayutaan nga wala pay titulo ato kining mapa-undergo sa ancestral domain. Usa mutabang ta sa pagproseso sa mga ancestral domain dadtong available pa sa para sa usa ka ancestral domain. Ikaduha nga tahas mao gyud ang pagpahiluna niining cultural integrity. Kay nagtuo ko sa atong mga pagtuo sa atong kultura nga pagkamatinud-anon sa pagbuhat sa tanan butang diya ta magkayusa luyo sa atong gugma. Og ang ikatulo nga akong giplano
makapanday ang konsiho sa Cagayan de Oro sa usa ka IP code aron nga ang mga kagubot sa uban nga mga lumad sa walay pagsinabtanay tungod kay nagkadaiya sila og mga balaod. Pero kung atong mabuhat ang usa ka batakang balaod lokal naagi sa atong paningkamot sa konsiho niya usaraman unya ang sundon sa kinabag-an nga mga lumad. Ang pamahayag ni City IPMR Dato Roberto Makilala. Kini nga balita hatod kaninyo sa DTX 500. Nagpaubos sa imong sugar ug nagpaundang sa imong diabetes. Ayaw hulata nga maapektuhan pa si Manoy ug ang imong sex life. Ibalik ang gana, puwersa ug kabaskog sa kama. Sa DTX 500, muubos ang imong sugar, pang sugar honey pa ang imong performance. Ayaw na pagdugay, mag DTX 500 na ka. Mapalit sa klinika di alternatibo ug sa mga pharmacy. Kini si K5K Buscaino para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko ug Kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. Salamat kay 5 Buscaino makaigsunan sa imo sang kampiyon nga ditali. May tuod mga ka-K5 lugar iadtong makaigsunan nga kato nga si konsyal na. Si Dato Roberto Makilala. Hindi pa kilala siya kagahapon na gyud sa konsiyo makaigsunan. Uman nga niatin siya sa kaning flag racing pag-apil. Kung tinagana kay nga mga kaning atong mga igsuon makaigsunan nga mga IPs tagangay dito. Nakasilbi makaigsunan ka uniforme silang tanan. Gidungagan pa sa mga taga-DepEd makaigsunan at kung tinagpribo kayo maglisog igsuon mga media. Katakatag ang mga media kagapon makaigsunan. So sa grabing kabibob dalan pag sa kabatalyon nga taga DepEd gidatan pag makaigsubatalyon pag sa taga IPs uman. So kagapon session adito makaigsunan si Dato Makilala. Nagpakilala makaigsunan oga dito nangandoy siya sa tulon niya makaigsunan nga silbi niyang sulbaron. Sa tulo makaigsunan mall ko kanang yuta nga walay titulo. Makaigsunan nga iya lugar kini nga paningkamutan nga mahimuang titulo kuno mga G5. Basta do og kaning pagpahiluna sa cultural integrity makaigsunan pati ning ilang IP code kay murag sa likout tagulyang na kung ang pikas puton napoy ilang balaod sa pikas napoy balaod sa pikas ay balaod ang karambula kamuritsing ang ilahang silbi makaigsunan ng IP codes ang ilang IP code mga kagipay gusto nga dukdukon karon das konsiyo nga usa ka makaigsunan ilhon nga balaod tong mga gipay kana mo niyang dukdukon karon dia sa iyahang makaigsunan dia sa konsiyo mga suki binating nga tek bino tambay sa duga pa mga balita report kay mato ba dinhi makaigsunan no doon ako noy photo exhibit alang sa kasaulugan sa Pride Month gibuksan na doon na pay atong follow up o atong update makaigsunan palupunta ang nitabong sunog kagapon dawa humanang sa painumdum please standby mga kag-5 championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Saan nagmumula itong liwanag? Hindi nagdidilim sa buong magdamag. Sa kislap ng ilaw na iyong dala, lahat ng araw gumaganda. Taas, baba, kanan, kaliwa, saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala. Di nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Di nangingiti mo ako, ikaw ang
Ang partner ko. Tingin niyo ba lang sa Extend Food Supplement Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Oh yeah! Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas at tipirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, untiktado ka pirmi, may TC, vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may TC. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Ngayong panahon ng pandemya, kalusugan ay protektahan. Uminom ng Mighty C. Araw-araw, alkaline-based vitamin C. Sigurado, ligtas sa sakit. Labanan ng sakit. Mighty C. Alkaline-based vitamin C. Are you upset of numerous digestive issues, bloating, diarrhea, abdominal discomfort? Try Clinica Complete Probiotics. It has 50 billion colonies-forming unit and 15 strains of good bacteria. Take control of your digestive health with Clinica Complete Probiotics. Clinica Complete Probiotics, protecting your health and your family. Problema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tunod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o ipi-ibo pa. Tunod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas at pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, untiktado ka pirmi, may TC, vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may TC. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Good morning! Balik ta mga kaisunod na 32 minutos sumana kalabay ang alas 5 sa sayo nga kabuntagon. Bili kayan ba nimo nga mobalik ang hepatitis nga mooy hinungdan sa panghubag sa imong atay? Nadok ba ka? Nga malatnan usab sa hangga kon chickenpox. Dagan kayo ni og komplikasyon sama sa singles. Nakasuway ka ba sa sakit nga TB o nakulbaan ka ba nga base mo balik ni nimo? Relax lang mga ka-Q5. D3 Bio mo na. Ang D3 Bio puno sa medium chain triglycerides nga giproseso sa lawas nato nga mahimong monoglycerides usa sa pinaka-epektibo nga monoglycerides nga mao ang monolaurin. Ang monolaurin kauban sa uban pa nga monoglycerides sa D3 Bio ang pinaka-epektibo nga natural nga antibiotic pag antiviral kini nagpamubo kini sa viral o bacterial load sa atong lawas aron dili na mo balik ang balatian tungod ini nga mga mikrobyo. Unsa pa imong gipaabot? Lower your viral and bacterial load. Mag-D3 adlaw para infection malikayan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist makaigsunan. Nga mapalit kini sa butikag parmasya o sa tanang branches makaigsunan sa Klinika de Alternativo Medicinal Wellness Center nga imutang sa May Market City, Agura, Barangay Lapasan. Available po luban nga mga produkto makaigsunan nga naa karon sa klinika mga kaigsunan Bukas matag adlaw kini nga Domingo unto sa Biyernes alas 8 sa buntag budo alas 5 sa kaponon. Adunay libreng check-up para ngadto sa mga senior citizen o PWD makaigsunan. Dunay diskwento sab mga kag-5. Alas 5:34 mga kaigsunan. Oy Paul Labiano, good morning Paul.
always sila naminaw karong buntaga. Kagapon kita mi ni Paul makaisan kagwapo man, ha? Nitisoy magsamot si Paul Labiano. Paul, good morning Paul. Diya sa may balulang ha. Salamat ya Paul. Direta karon sa dugang pa mga balita makaisan report gikan sa gawas kabayan kay gikabot kag makaisan photo exhibit alang sa kasulugan napasadi pa. Ato sang dalikatan si Charlie dito dapita sa nasunugan makaisanan. Mga kayo, diliyon ta kumusta ta mga biktima? Ayon sa kay mga simbigi panghimo karon sa mga barangay opisyal. K5 Charlie, Pere Charlie. K5 mo na. K5 News FM. Kampiyon Report. Man Charlie. Wala nga kay nagyaw-yaw mo ito ganina dito. Hayag na itong palibot mga kaigsunan. Atong kumustahon itong sunog nagtabo kagabi mga kipay pa silang Ginoo kung mga kaigsunan nga kulbaan ang taga dito gyud. Kung makulba gyud kay kulba itong Mukate sa Luyong nga bayan magana doon ay mga firewall mga kaigsunan lugar dito kagahapon. Mga gagmayng firewall kung mo nakatabang dito siya mga kipay, di ba? Mga balay nga ipang tukod mga kaigsunan nga mga bag-o paging kahoy. So, sino pang kahoy? Mga bag-o pa. Nakakatuwa ko amigong basketballista Ginoo ko mga kaigsunan damay po yung balay. Bag-o pa kayo, no? Kipay Charlie, kumusta ka na sa Ira? Go ahead! Kagibay Popoy no, natakaroon din sa area kagibay Popoy sa may Barangay 13 kung di nasa usab nitikayon ang sunog kagibay Popoy. Di nagilamoy niini ang siyam ka panimalay kung napulo ka panimalay kagibay Popoy. Siyam ang totally burned. Yes. Samtang ang isa niini kagibay Popoy ang gitawag usab dato nga partially damaged karon mapanahon. Sa atong nga makita karon kagibay Popoy, naghapon ang atong pipila ka mga kaigsonan naglantaw sa maong area kagibay Popoy. Diin iyang ilang silip-silip kung unsa ba ang naa diri karon mapanahon kagibay Popoy, diin ato nga makita ang kining mga nang gikatag mga atop lagi taw sa mga kahoy kagibay Popoy nga mga nasunog dalaki pagkasunog kagabi kagibay Popoy o sa ato gagilibot magudi kagibay Popoy dito speakers ato nga makita kaganina kagibay Popoy nga doon naman mga firewall po din kagibay Popoy mao nga kaning nasangpit pod nga kaning area or lugar kagibay Popoy is wala gyud bahinay kis kalayo pagkit-kit ang pipila ka mga kabalayan kay kung kaning taas-taas ka firewall diri kagibay Popoy kung wala pa lang ni siguro kagibay Popoy lahos-lahos di pa egon dito sunahan niya bayan ang kaning napigay sunog pero ba na lang kay Popoy. Masalamat gyapon kita ni ana nga naagya po firewall kay Popoy kay importante gid kay ning firewall kay Popoy para nasa depensa sunog-sunog kay Popoy. So mao kani karon kay Popoy pipila na to ka mga igsunan ang mihimo sa pagplastar sa kinibang mga sin o atop kay Popoy nga naa karon diri dapita sa dalang ibahin ila kini nga gipampadapling kay Popoy samtang ang uban pud niini nga mga gamit nga sunog kay Popoy sama na lang sa mga plastik ug uban pa ang naa paghapon diri karon dapita sa kalsada karon kay Popoy og karon kay Popoy mangita kita sa ato nga pwede nga mahinabi aron na usab kagibay Popoy nga matagaan kita giya kay sa ato na sabtan usab sa sayra kagibay Popoy nga to ang matod pagipandala ang mga biktima sa covered court sa barangay 13 karon nga papanahon na kagibay Popoy o gagani kagibay Popoy ato pagadulan ang ato pipila ka mga igsunan taga diri mo sir Marites kami. Asam ni sir Marites. Magkuan lang lantaw-lantaw lang Marites lagi. dito sa ticket bahin taga diri ka sir Grabe aso-aso pa aso pa So pang area ang agi taga diri mo ma'am Kanaw kanang balay nga inigawas akong amigo na. Leoneta Turalba. Okay, usana. Leoneta Turalba. Asa yung balay ani Usana. Kana diha. Usana siya. Nagbarog na sin kana. Kagibay Popoy man si Ma'am Leoneta Turalba o sa presidente ni Nerpita nga apil ang ilang panimalay din taw kagibay Popoy ang na lamoy kalayo kagabi. So ma'am, kumusta man mo karon ma'am? Asa man mo dapat kita himutang ma'am? Naami diha sa barangay. Barangay Hera. Barangay 13. Barangay 13? Oo. So, kumusta ma'am? Nanabay mga partial nga mga ayuda nga nahatag kaninyo? Gabi, gitagaan namin nila gahabol, moskitero, banig. Sa syudad na, automatic na. Pagkaon. So far ma'am, komportable pa makata sa tong ikatulgan dito dapita? Okay lang, kay aircon man. Tanawa, aircon. Aircon man ang gipapuyan sa amo ni Kapitan. Kulba is Kapitan, no? Ma'am, sa pagkakaroon ma'am, nanabay gikabutag si Kapitan kung sa plano niya ni pabalikon pa ba mo kuyo diri or na pa ba? Dili na. Dili na mo pabalikon ko puyo? Dili na kay kani nga yuta dugay ra man gi ko ang sa tag-iya nga. Tanawa lagi. Kung ano mi dinhi pa tawa oni. So nalipay gitong tag-iya nga nasunog kay. Nalipay pa. Yun na pa. Oo. Pastilan, so nalipay gid lugar ko siya ma'am. Impos, grabe. Sunog kay aron. Ha? Anay problema.
Iyo na pa na Pero gyagi pa nagkaso, ma'am. Wala man gikuan. Agikuan na sila. Wala magyagi kaso. Wala. Siguro malipay siguro. Oo, sa una ra 2021. 2021. Adto pa nga tuig. Kasi tagaan Pati luna kaya day. po, ma'am, wala to siya nalipay, ma'am. Baril na goal, biya po rin taon to siya, ginupo. Nalipay sa kadi na siya makabayad sa amo. Ay, yun na pa. Oo. Tingali. Adios. Murag nalipay to sila nga nasunog Pero pa ng tanan din nga area. Pero kinsa may tagiyan ni diri, ma'am? Ang tagiya ni nga yuta si akong nakuanan Oh, si? Rolando Higunya. Ha? Rolando Higunya. Rolando Higunya ang Hibon niya. tagiya ni nga yuta. Dugay na 1970. Gipuyo mo diya. 1970 pa ko di. No nakadiya ng puyo. 72 po din. Napanghawanon nagidis mo 1972? Dugay na siya diya. Taon-taon na diya. Dugay na medini kami Sindong pa na nasla diya. Namuyo. Ikapila man nasunog nga area gani diya? Nasunugan na ba diri sa una wala pa? Sunog na sa May 21. 21. Ikaw ang subli sa karon. May 25. 21 man tingali to. Oo, dini nasunog na sa Kabag-o ng mga balay diya. Wala kaayo masunog ang amo. Pero karon sunog yun. Karon burot gyud tanan wala gid may nadala bisan gamay takot lawas ra mi nakanaog sa danan. Takot lawas wala gid may nadala ako. So nalipay tagiya, natimingan kay di nang problema. Posible kina. Tanan gyud wala gyud na kuha sa amo bisan gamay. Ma'am, asa man ang lugar dapit balaya nag-start ang kalayo, ma'am? Ambot lang ka kay didto man kuno didto man nagsugod ang kalayo gyud diha kana diha nga area. Abe nang kuno nang Ako malikutan. kabalog kinsay tag-iya basta kay diha gidaplin diha nagsugod ang kalayo kay pagtan-aw lang ko sa bintana kalayo naman. Mao na diha. So sa ato pa lugar na yung sa imong kabanes pamilya, wala gid sila kabit-bit og pagagamit, sama na lang sa mga dokumento or Mga importante nga butang namo wala tanan Hurot. alahas kwarta. Tanan. Wala tanan. Diyos, Wala wala. gid. Di na ma-recover mga last. Kalayo naman gid diha. Gilawman na gani ko sa akong mga apo, baba ko nila kay di pa man ko manaog kay gusto ko naagad ko madala. Diyos. Na wala man gid. Ako Hurot. alahas, wala. Ako Diyos. di ko ang dito na nako. Base ma-recover ba to, alas? sus pas nila ng imong mga alahas from 1972. Nga alahas, sus pas nila. Kalo isad. Nakita karon eh. Lagi tan-aw namo diha karon kung naapo bay madaginot. Lagi at least lang dati mong alahas, Base na pa. ma-recover, Oo. mapaligyan nato or Maprinda. maprinda nato sa mga pawn shop. At least pagkatuko kontag bagong pinianan ay no. Amot lang ani ngita pa mi Napabalik ko nung dia. Nabas kapitan da. Cha? Wala ba yung advice si Kapitan Nay nga naiikuan sa inyo nga relocation site? Wala pa man mi nagkaipuro ni kapitan kay alas 12 naman to giuli gabi sila. Atiman pa man Manila. Taon So pa kakabuntaw as kapitan pa dia day. Kaman iuli naman siya. Sayo ra tong uli karon si kapitan. Uy. Amo balik din sayo ra tong balik. Kay na amay daghan tao sa barangay. Pero alam ta nimo diri Nay pagligilingi nimo na bay barangay official diri dapita wala. Asa dapit. Karon diri karon na wala. Na ato dinhi ang barangay kuan si kapitan. Tanod. O si kagawad sa Panta. Sa Panta ka na, sa Hindi buntag. karon, Nasa dia. Oo. Nasa Panta, sa buntag na sa dia. Dinhi to karon. Makita mo da siya karon. Makita mo sa Panta da mubuon upawon. Sige lang Nay kay ato na karon delikatan ang barangay hall Ito na, sa barangay tagay 13 para kasi pud nga hinungdan di siya kabalik. Kay lagi binabana nimo Nay pila gyud kinatibong damage sa imong panimalay og apil na inyong mga gamit. Akong balay 380,000 kay bagko to nako na repair. Nawa, bagong renovate. 380,000 plus ang among mga gamit Abot sa na 1 entero million. pamilya. At 1 million. Nako maihap basta ang balay lang akong anon nga sa repair nako bago lang na nako gi-repair atong December. 380,000 ang akong gasto ana balay pag-repair atong December. Sus pastilan gyud kay Pulos bago na siya. alahas pa na mga piling worth na to. Dili na lang nako ikuan. Di na lang, di na ko niya. Oo. Sila lo igas nanay no. Oo, nahulog pa gyud. Oh, patingog siya. Amon. Patingog ka. Ito lang. Nakasweldo, plus na ilang tinigom. Ang ako na ako'y kwarta nga mga 4-5 tingali to akong kat. Sus! Nabilin. Ako Ugdaw mga na to. butang, wala, di na ako ma-estimate og pilay. Kan digin tabig-tapig ba? Tago ba?
Kay lisod pag Ito kay lihap na senior mo gunta. So tapi kasi butang stutoy pa. Oo. Tiya mo Nay, na sa pagkakaroon ba nay kani bang hisgutan nato ang imong mga lahas? Do na ba kay pagmahay nay nga wala nimo gidihar imong mga lahas, wala nimo gibaligya aron ipalit Ay, nilakaw naman. nga plaster nga makapuy-an ninyo. Wala ba na nimo na una-una isaw na? wala man. Kay kontigo man lang to. Gamiton og mulakaw. Pero gitago lang nun ako to. Ito akong gitago. So ang nabilin sa imong lahas karon nay kana na lang imong arites, imong arios na lang. Mga biling gyud. Imong mga pintas, mga pendant, gold and Gabi mo ko tingga tulog nang ta. Ang relo na ako maduwa ka buok. Wala na. Wala. Na naman to sa ibabaw. Pero siguyod naman ko sa akong duha ka apugod. Wala na ako makuan kay di man ko manaog lagi kay mamira pa ko. Siguyod May naman ko gibira ka na eh. Oh. apo. Kay kalayo, kahoy ra ba na? Sa gibaba ang akong duha ka tiil di. Bira na, Wala sakat na. na nahimo. Mhm. Kaya ila naman kong giguyod, nagtariring na ni sa hagdanan, nangahulog ni. Nasimbak ko. Pero wala ba kay damage karon ay wala ba kay Piang ko sinipiang. sus kasilan kay may pois. Mhm. So, pero at least man lang nay walay na sakitan jud kayo or na appeal pagkasunog sa inyong kabanay sa pamilya. Pakita sa kuan bray ang nasunog bray pakita bray. Na tamdan sa among pamilya. Salamat lang ko sa Ginoo nga walay na hitabo Ito sa sabay. among bisan todo wala binabilin sa among butang bisan gamay. Wala. Okay na lang kay buhi man ning tanan, maayo man ni. Oh, mo ni nasunog oh. Salamat sa Ginoo. Salamat kayo. Nay, ang imong kita. panawagan nay or hanyo sa atong Nasunog. mayor, dinis Bayan sa Cagayan ila pinausap kang Mayor Clark Soy, nakita usab sa inyong Barangay barangay 13. captain din sa barangay 13 ma'am. Nay, basig naamoy akin bang itawag nato nga hanyo karon mapanahon na. Alang doon nga Mayor Clarix, oy, hinaot pa nga matabangan minimo sa May nadala bisan gamay sa among na gamit tapos sa lawas sa ginang among na tuan. Hinaot pa mga tabangan minimo. Luya na eh. Akong pamilya wala gibisita na nagtiniil rami. Salamat lang kudaan Mayor. Nung untay imong ikatabang sa amo. Salamat. Basta nagdinong ko. Tulo man luwa nun siya. Kasi imo magi, Kilo iba nanay pa silang ginoo ko makaigsunan, no? Wagi na bitbit, mga ka-K5, no? Okay. So, mao kati kagibay po po si Ma'am Leonita Toralba, senior citizens na. Senior naman na niya, pila edad na to nay? 82. Ay, kapitas edad, no? Medyo nagkuha niyang dugang kagabi po po, medyo sakitan kayo siya. One siya kagabi po, emotional kayo siya karon mabro na. Tumikan lagi sa property, nga nawala kanila kagabi po po, ilakip sa ito yung mga lahas, sa upan pagmagamit. Pero mapasalamatan niya po sila kagabi po po, nga bisan pa man o ginani na itabo, safety tanan ang iyang mga makabanay sa pamilya. Huwag mo lagi palagihan niyo na lang po siya sa atong mahan sa Sudad. Takbayan sa Cagayan de Oro, lakip na usab sa kinibang kapitan. Pero sagpit kay barangay kay Popoy nga matabangan sila nga makabangon pagpalik kay Popoy kay wala magay tao karon kay Popoy nga nagampo ang masunugan. Tinuod Kay tanan man gyud kay Popoy gusto gyud nga mulakaw magkapigay na buhi pero saon man nga do namno inani nga pakita mo kay Popoy manang ato na lang pod nga kumbaga matabangan ang atong mga igsunan ug papaabot nato kay Popoy pinagi sa posible ang ato usab sa kining atong mga lokal nga pagamahanan diri sa Bayan sa Cagayan de Oro nakita usab sa ilang pinaka-importante sa ilang kapitan kay Popoy nga matabangan sila makabangon sila pagbalik sila binausab sa pagkata kanila o bag-ong pirianan kay Popoy. Nay subli nay may puntag og daghang kay salamat kini mo nay. Oo. Dapat ikaw ba nakapamahaw na mo nay, namahaw na ba mo, nangapi na ba mo? Asa nawala ka siya? Asa? Namahaw na ba siya? Nangapi na ba? Ay napakan sa ero kagahapon pastilan. Agoy. Pero namahaw na ka nay. Namahaw na ka. Namay ko namo sa barangay. Anay ko dito. Wala si lagi sige. Kapitan. Okay ra magkakanay. Abti kayo. Okay lang. Okay lang pero. Daghang salamat tay ha ug subli nay may buntag. So, pagkatong kay Popoy no si Nanay Toralba ang usa sa mga biktima gid. Sa sunog diri kanong panahon na kay Popoy. Kana si Muluyo, kinsa na si Muluyo? Biktima gyud na si Muluyo. Mo pa na apilan gyapon mo pagkasunog ma'am. Wala kay Popoy. Leg lang taw lang siya kay Popoy kay lagi
normal man gyud sa mga tao kay Bay Popoy nga kung unsay panghitabo mo Api na delikit to, sa api na mga siya, tao. kay- So mao ni kakaroon kay Bay Popoy Mhm. ang kanigaling tindahan-tindahan kay Bay Popoy nagkatag ning mga hotcake karon mapanahon na eh. Diyos, mo na, nagayapo maligya na siya ning dagat mga- cake, bananakyo, kana sa diyang area, Oo. bananakyo, hot cake, quick dagan na siya diya. kick yam may tawag ka na pre? Dagan na diya. Kana daw, kana Isaw. Sus, Ah, atbang isaw. gina sa kuan. As nanay yun, namudyot os tatay, namudyot pa. Tapos tatay, namusim lumbag, pamudyot pa daw. Mga sinsiyo siguro na. Ano, kay blanco na. Oo. Lagi. Di ka kita Brian, okay mo kanya malitoy. Oh, nako ni mga football. But anyway, kay Bay Popoy no, sabaw kay Bay Popoy ang aftermath. Parita mo ang sunog din sa may barangay 3 nagpayan sa Cagayan de Oro. Diin sa to pagbalik siguro kay Bay Popoy at pagkalang taon, ang sitwasyon sa tumang kaigsunan ilibinaw sa mga gipandala diha karon sa may barangay 3 kay Bay Popoy. Stipot mo dia. Kay Pabcha, stipot mo dia kuno. Ha? Okay, sa programa po sa Pilipos kay Bay Popoy ato ning tibawason. Labi na pagkotlo na to sa mga tali kay Popoy labi na sab sa kinibang kinitibukan ihap sa mga nang sunugan lakip na usab sa Popoy sa mga individual nga kuan kay Popoy apektado karon nga mga panahon na karon sa may barangay hall sa may barangay 3 bayan sa Cagayan de Oro. So mga ato nga pag-update or paglantaw sa aftermath sa disigan. Tracy nagbayan sa Cagayan de Oro kay Popoy ug kauban gyapon nato karon si Kakibay Brian Abad o kini nga balita kay Popoy hatid kanato sa DTX 500 ang 100% nga makadetoxify sa imo nga palawas kini si Kakibay Charlie Perez para sa kapten sa balita serbisyo publiko Kalingawan sa nagbayan sa Cagayan de Oro 89.3 K5 TFM K5 News FM Live Report. Salamat ka K5 at Charlie Perry, magkaiso ba ni Brian Abad, mga ka K5 no? Kasi doon na mo ay nakita ninyo, makaiso na nga ito ang usa sa mga biktima sa ka-senior citizen, makaiso doon, nagpadagay-day sa iyang mga luha, mga K5 kung lagi, dingat na lugar sa ilang kinabuhi, makaiso. Kaduhan mo ko yung nasunog, duman ako kaniadto sa Pikas, Matasibihan, makaiso na, nasunog ka po ng area diya, ma? Kani karon kita ta mga balay diya, makaiso, mga bag-o pa, gipang renovate, mga bag-o, gipang tukod diya, makaiso nga mga balay, no? Ito mga siyar nga wiwi, nga nindot ng CR mga kagipay ba so ito kagabi badama makaiso nagtabong sunog pero kagabi wa man sila labot sa burnout kagabi lagi ko na nibuto unsa buto nibuto kuno makaiso na nga panay pa mga investigasyon mo na karon ang K5 News FM makaiso na nung manuktok usab sa inyong kasing-kasing yun na may mga napundar din hinabang nagikan sa tumaigsoon yun na mga use clothing makaiso na ato sa din mga isa tadya basin na amoy mga tagsa ka kilo lang sa bugas kasi doon namin mga dilatadang tinigo makaigsunan no amo na duwaton mga kakifeb amo na makaisa to ng ihatag lugar nga to sa tumaigsuon tangan na nagtabang ka mapanahon na sabi kinoko makaigsunan so basin doon na mo day salin dia mga kakifeb paliag lang pagkaigsunan pa tabangan ta tumaigsuon kasi doon na tawag na mo sa tuang hotline number din ni makaisa pwede mo tawag sa mga hotline number din ni 0916 mga kakifeb 0916-395-9196 0916-395-9196 o 0946-808-8661 0946-808-8661 magkaisonan tabang ta mga kibay kanindot itong makatabang ta magkaisonan nindot ka itong Sibiu itong ginawa nindot ka itong Sibiu mga unahuna kung kita makatabang ta sa tuang mga igsuon magkaisonan kasama ni nga nasunugan ng taon gilig ko na kapitan magkaisonan si Rafin kapitan magkaisonan si Kapitan Serapin III makaigsunan pili ko sa iyang tabang iyang gihatag sa iyang mga constituent diya sa barangay 13 makaigsunan hindi pa aircon pa mga pagkaon mga pamahaw karon giandam na mga kaigsunan kalas 12 alaunan masa nakauli kagabi alaunan man day pagkakagipay si kagawad sa pantana na diya naglibot-libot ang kamapanon na sa barangay 13 makaigsunan good morning sa kong iyang gwapa nga si Lolita Palir Balbuena glik karon sa YouTube ate good morning uban ni Lola Maria buwan sa tanang pamilya sa Balbuena family sa barangay Bichingo good morning kayo salamat ito kang Biba Rojas good morning dia shout out ko siya ito kang Daddy Umin good morning kay Poy shout out ko kay Daddy Umin gikan ni Bibia Rojas salamat salamat kayo sa inyong pagbanuban karon nga sa inyong kabuntagon mga kakifeb sa inyong usang nga pagbanuban karon kuya sa mga ito dire lang sa may Corales atwang sa CEO makaigsunan no na dinhi ang among sibihan mga kakifeb salamat kay na ako padangat makaigsunan kuno sa iyang hinabang salamat kayo pakiunsa mga kakifeb basta kay makaigsunan ato itunol nga to sa tumaigsuon ta nga nagtabang ka mga panahon na makaigsunan no isod kayo kung kita masunugan mga kakifeb sa digilalim mga suki binating tag paminaw bueno mga kakifeb si K5 Camille Marquez si K5 Camille Marquez iyang report Camille
K5 mo na! K5 News FM. Kampiyon Report. Malampusong gibuksan ng hashtag How Inequality Looks Like photo exhibit gahapon adlaw Hunyo 3 diya sa 5th floor Azam Downtown Premier ning syudad sa Cagayan de Oro. Kay K5 boy nangulo sa ribbon cutting ceremony sila attorney Melanie May Cabanas de Ron, kinsa may representar ni Mayor Clarex Uy, Binanao Pride founder Hamilcar Chanhueco, City Gender and Development Focal Point System kun City God FPS, Project Development Officer 3 Rami Labiano, mga representante sa nagkadayang LGBT organizations o guban pa. Ang photo exhibit kakabahin sa Pride Month nga gasaulugon matag bulan sa Hunyo ka K5 boy. Ang exhibit nagpasundayag sa mga hulagway di nagpromotar sa mga anti-discrimination campaign ngadto sa mga miyembro sa LGBT sector o gilawmang mulungtad hangtod Hunyo 7 ug kini nga balita gikan sa Cagayan de Oro City Information Office. O kini nga balita hatod kanato sa D3 Bio, ang D3 nga may VCO, ang VCO nga may D3. Kini na lamang si K5 Camilo Marquez para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko ug kalingawan sa Cagayan de Oro. 89.3 K5 News FM. K5 News FM. Live Report. Salamat kayo sa tanan nato nga mga tigpaminawan makaigsunan nato kang Sir Jun Lacua. Good morning dad sa Sir Jun Lacua. Kang Philly, salamat sa kayo. Kang Toto Ramadan Totski. Kulo ba kay Toto Ramadan makaigsunan uban usab ni Berto Calunayon. Toberts, good morning Toberts. Ato kang Harry Rasiro, good morning ta Harry. Kang Philly, good morning dia. Salamat kayo. Kang Scarlett Rosquana, kato kang Soren. Good morning Soren. Salamat kayo. Ang ato sab kang Dexter Dayata, good morning kayo tananda. Salamat kayo sa inyong pagbanuban mga suki binating at tigmano. Tangin ninyo makaigsunan ang padayon karon ang pagbuga. Man nga mibuto makaigsunan kagapon o kagabi ang Mount Canlaon. Makaigsunan na grabe. Kurat amang katawan nagtuo sila kay aso nya na nagbuto-buto ba ginagmay. Abi nilag firecrackers mga kaigsunan, no? Abi nilag fireworks. May buto gibitaw na mga kibay pasilan, ha? Basta dito makaigsunan kuan sila dito karon murag mga aso, murag buhangin wa. Ang ilang nasilatian karon mga panahon na makaigsunan. Usa nga dito grabe ay sambay diri mga kaigsunan kay ato mga sister station nakatutok usab karon mga kaigsunan ining pagbusikad makaigsunan sa Mount Canlaon mga kagifay ba. Sambay tanini makaigsunan sa K5 atong sister station sa K5 Babakulod ang mga kagifay ba. Wala tayo oras sa tigong panahon. Salamat sa iyong pagpaminaw. Sa kanas kay tibukan pwersa sa K5 News FM makaigsunan sa atong station manager si K5 Errol Dacami, sa atong CEO Doc Ramilitang Oy makaigsunan. Sa pigasawak si K5 Dio John Obregoso. Pero sa kalagan sa kinan kaning K5 makaigsunan si K5 Pupoy Papay Popsicle Paler Iburan. Daghang salamat og para sa kampiyon sa mga balita serbisyo publiko kalingawan sa Cagayan de Oro. K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan. FM Dumaguete City 103.1